Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, at sa 11 sa bulan sa Setyembre tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 6, versikulo 43 ngadto sa 49. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinun-an. Ang maayo nga kahoy dili mamungag walay pulos nga bunga. Ang masakiton nga kahoy dili usab mamungag maayong bunga. Ang matag usa ka kahoy maila sa kaugalingon niyang bunga. Dili ka makapuog igos gikan sa sampinit o ubas gikan sa kudyapa. Ang maayong tao magsultig maayo gikan sa maayong mga butang nga anaa sa iyang kasing-kasing. Apan ang tao nga dautan magbuhat og dautan gikan sa mangilad nga mga butang nga anaa sa iyang kasing-kasing. Kay kun unsa ang anaa sa kasing-kasing sa tao, mauusab ang iyang isulti. Nganong nagtawag man kamo kanako Ginoo, Ginoo, nga dili man kamo mubuhat sa akong gisugo kaninyo? Ipakita ko kaninyo sa unsa mahisama ang tao nga muduol kanako. Unya mamati sa akong gisulti ug mutuman ni ini. Sama siya sa tao nga nagtukod og balay. Nagkalot siya lalom og gipahiluna niya ang sukaranan diha sa ibabaw sa bato. Sa dihang mibaha ang suba og mihasmag nining balaya. Wala kini matay og kay maayo man nga pagkatukod. Apan ang tao nga namati sa akong gisulti og dili mutuman ni ini, mahisama sa usa ka tawo nga nagtukod og balay diha sa yuta nga wala niya butangig sukaranan. Sa dihang mihasmag niini ang baha, napukan dayon kini ug hingpit ang pagkagunob sa maong balay. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo.